Unang Korinto, Kapitulo 10. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang atong katigulangan nga gipanalipdan sa panganod ug milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Nagkaon sila pagkaon nga espirituhanon ug nanginom sa tubig nga espirituhanon, kay nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan paniana, wala kahimot sa Dios ang kadaghanan kanila. Busa gilaglag sila ug nagkatag ang ilang mga lawas didto sa awaaw nga dapit. Kining tanan mga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag dautan ug mga butang sama sa ilang gihimo ug dili mosimba sa mga Dios, sumala sa gibuhat sa pipila kanila, kay sumala sa giingon sa kasulatan, milingkod sila aron pagkaon ug pag-inom ug mitindog aron pagsayaw. Dili kita makighilawas ingon sa gibuhat sa pipila kanila, busa nangamatay ang 23,000 kanila sulod sa usa ka adlaw lamang. Dili nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila kanila, busa gipamatay sila sa mga bitin. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kadtong tanan nga nahitabo kanila nagsilbing mga panig-ingnan. Apan gisulat ko kini aron pasidan-an kita, kay ania kita sa panahon hapit na moabot ang katapusan. Ang naghunahuna nga siya lig-on magbantay nga dili mapukan. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan, kay ang Dios motuman gayud sa iyang saad ug dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo kusog aron kamo makalahutay ug unya makalinggawas gikan niini. Busa mga igsuon, ayaw kamo pagsimba sa mga Dios. Gisulti ko kini kaninyo ingon nga mga tao nga mabuot. Kamo nay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Gipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom nato gikan niining maong kupa nakig-ambit kita sa dugo ni Kristo. Og sa matag kaon nato niining pan nga gipikas-pikas, nakig-ambit kita sa lawas ni Kristo. Kay may usa lamang ka pan ug bisan daghan kita, usa lamang kita kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang ka pan. Hunahunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita, kadtong nagkaon sa halad sinunog nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Wala kamo mag-ingon nga may bili ang mga Dios o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Ang gipasabot ko mao kadtong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo, gihalad ngadto sa mga yawa ug dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili mahimong moinom kamo gikan sa kupa sa Ginoo ug sa kupa sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kan-anan sa Ginoo ug sa kan-anan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bubho kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Makahimo kita bisan unsa, nag-ingon sila. Tinuod kana, apan dili ang tanang butang makaayo kanato. Makahimo kita bisan unsa, apan dili ang tanang butang makapalig-on kanato. Kinahanglan walay magtinguha sa kaugalingong kaayuhan kundili sa kaayuhan sa uban. Makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga ania niini iya sa Ginoo. Kung ang dili magtotoo mo dapit kaninyo sa pagpangaon ug mihukom ka nga mukuyog kaniya, kaon sa idulot kaninyo ug ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Apan konsultihan kamo nga ang maong pagkaon ihalad ngadto sa mga Dios, ayaw kaon.
Ayaw pagkaon tungod kaniya nga nagsugilon niini kanimo, kundili tungod usab sa konsensya. Dili ang imong kaugalingong konsensya, kundili ang iya sa nagsugilon kanimo. Kung may mangutana, nganong but-an man sa konsensya sa laing tao ang kagawasan ko sa pagbuhat? Kung nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon, nganong sawayon man ako mahitungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan sa Dios? Busa kon mukaon kamo, umiinom o magbuhat sa bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Piningkamuti nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo o dili Hudiyo o ang simbahan sa Dios tungod kaninyo. Sunda ang akong gibuhat. Gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao sa tanan kong gibuhat, sa walay paghuna-huna sa kaugalingon kong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa tanan aron sila maluwas.